Na? May gabi na itong tanan sa masagyapon. Ano yan nasab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Sa kanunay ako manghinaot nga sa sulod sa inyong panimalay nga na makabati ani nga naamo kanunay sa maayo nga kahintang malipayon uban sa pamilya. O labaw sa tanan mahinangpon kayo mamati sa pulong sa Dios ubin magabasa bay noon sa kasulatan. Nasayod na ta sa atong pagkinabuhi. Ikaw kitang tanan wala na'y natago bahin sa Dios. Kay kumo na kayo nga makabati na ta aning mensahe karon nga makita na to sa TV, sa Facebook, sa YouTube ug aktual sa mga krusada sa gawas ato na siya makita. Ang gikinahanglan lang sa tao magpakabana ta sa ato ang kinabuhi aron masayod ta kung unsa ka importante ni sa ato ang kinabuhi. Kay kung dili kita magtagad baliwala lang nato na siya. Pero wala ta masayod nga sa pag-abot sa panahon nga gitagal wala gid tay mahimo kitang tao, wala gid tay mahimo. Kay gitudlo diri sa kasulatan ang tanang paagi aron ang tao makabot o makabaton og paglaom aron makasulod anang gingharian giandam sa Dios nga iyang gisaad. Mao na nga gitudluan ang tao pinaagi aning kasulatan. Mao nang nag-ingon ang kasulatan, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdagikan sa Dios, mapuslanon pagtudlo sa kamatuoran. Mobadlong ni siya, musaway, aron ang tao ang masangkapan sa tanang maayong buhat. Pinaagi ani. Ug dili na pinaagi sa ato ang buhat kay kung mamati ta ni, mubasa ta ug mutuo ta, ang Dios na mo magalihok sa sulod sa tao, garantisado nga matarungon kita sa Dios. Kaya walay dili mahimo sa Dios o sumala sa iyang gisaad na siya. Nga ang tao matarungon pinaagi sa pagtuo. Muna kung sa atong pagkinabuhi, sama ka na ko kaniadto, makabati ko ana, mahunong lang ko kadali, ana, baliwala lang siya. Pero doon na lang ko'y nakapundo nga nahuna nga nagtuod ko nga dunay Dios. Nga doon ako'y mabati diha sa akong nadungog, murag dili dayon mawala sa akong unahuna mo nang kanunay na kung unahuna ug wa ko magdahom nga moabot ang panahon nga makaabri ko ani. Kaya ang ato man lang mabati sa una kana lamang gitawag nila debate lagtugi. Moro na ako mabati sa una niya. Sama sa kong giingon wa ko magdahom nga moabot nga makaabri ko aning kasulatan. Pagsugod na kong abri ani dito natingala ko nga dako kayo og kalainan sa akong nabati o nakita ug ikumpara diri sa kasulatan. Mao gini nga bulahan, mao na gini ingon ang kasulatan nga bulahan ang mubasa ug ang mamati. Kay daghan ka kayog masayran mo nang gikinahanglan sama kanimo karon ikaw nakabati. Ang atong paningkamot sa kinabuhi aning kalibutan na pulos ta pangandoy. Nangandoy ta nga muuswag ang atong pagpuyo. Ingon ana ang gihunahuna sa tao. Kay gusto man ta nga kung unsa ang naa sa atong isig ka tawo maangkon po nato napo na sa ato. Usa na siya ang ugat ana tanan kaning kasina nato sa ato ang kaugalingon masina ta sa mga butang nga naa sa atong isig ka tawo. Ingon ana ang atong gihunahuna. Kini mga butang nga espirituhanon dili nato ni kayo matagad tungod sa ato ang mga ambisyon, tungod sa atong mga paningkamot. Pero mao ni gikinahanglan nga alang sa kasayuran natong tanan. Nagkinabuhi ta aning kalibutan nga lumalabay lang. Gisangkapan ta sa Dios sa tanan natong gikinahanglan. Gitagaan ta og panabot. Gihatagan ta og kahibalo sa tanan nga pamaagi aron mabuhi ang tao. Ingon ana ang gibuhat sa Dios sa tao. Ug gani sa sinugdanan atong mabasa sa sinugdanan nga usa gibuhat sa Dios ang tao, gikumpleto usa ang tanan nga kinahanglanon sa tao. Usa pa gibuhat ang tao.
Ingon ana kamaayo ang laraw sa Dios alang sa tao. Mao na nga kung sa atong pagkinabuhi aning kalibutan na ulos na lang pangandoy ang kanang pangandoy nga kalibutanon tinguha sa mga butang aning kalibutan. Mao na nga ang kasulatan nagasulti 16:20. 16:26 sa Mateo nga unsay makuha sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siyang kalag. Wala. O walay kabugti ang tawo bisan unsa aron mabawi na niya ang kalag. Muna hinugno man nato lumalabay lang limitado ang atong kapanahonan. Pagpuyo aning kalibutan na. Kay moabot man ang kamatayon. Gawas na kay moabot man si Kristo mobalik man siya. Wala ta masayon nga maabutan pa ta sa iyang pagbalik. Mo nang gikinahanglan ta makapangandam. Bisan pa og wala ta masayon og kanusa siya mobalik, kinahanglan gyud ang tao mangandam sa kanunay. Nga makabuhat ta sa kabubuton sa Dios. Pinaagi sa pagtuo mo na mabuhat nato ang tanang kabubuton sa Dios. Kay inig abot nato nga mamatay ta. Dalhon nato ang atong mga buhat ngadto sa ato ang kamatayon. Ug mo na nga pag-abot sa panahon sa pagbalik sa Ginoo, mao'y unang mabanhaw kadtong nagatuo ang Kristo. Mo na atong tinghuaon nga mintras buhi pa, makabuhat ta sa kabubuton sa Dios kay wala ta masayod nga moabot ang kamatayon, wala ta masayod ana. Kay moabot magina ang kamatayon. Mo nang gikinahanglan nga makat-on gyud ta og unsa ang kamatuoran nga angayan natong mabuhat. Sa ako nakita pagkabasa nako aning kasulatan, dili ikatandi ang pagtinguha sa pagkabuot anang kaluwasan kay sa bahandi aning kalibutan. Kay sumasag giingon na nako sa Mateo 16:26, unsay makuha sa usa ka tawo kung maangkon ni ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kalag. Wala ikabugti ana bisan unsa nga bahandi aning kalibutan. Mo na nga tungod ra ba sa ato ang mga tinguha nga masapian, mo ang tao masugamak sa mga daotang buhat. Kay malitag man siya sa iyang kaugalingong mga tinguha. Ug ang kwarta sa lapi mo'y usa ka litag alang kanila. Ug daghang mga buang-buang ang nangatulog niini. Muna kung dili ta magtagad, ingon ana ra diha tataman. Wala tay paglaom sa atong kinabuhi. Muna nga magbuhat ta kabubuton sa Dios kanang giingon ni Kristo nga ayaw kamo pagtigom og bahandi diri sa yuta alang sa inyong kaugalingon. Kung kay kawaton lang kutkuton lang na sa anay o kawaton sa mga kawatan. Muna pagtigom hinuon kamo og bahandi dito sa langit. Diin walay anay nga makakutkot o walay kawatan nga kakawat ini. Mauna siya ang labing importante. Dili na to ikadinay nga kita magtrabaho ta. Una makakaon aron makuha nato ang atong panginahanglan matag adlaw. Kay ingon ana ang atong kinabuhi sa kalibutan magtrabaho kita para ta makakaon o mabuhi. Unya mo trabaho ta do na tay mga obligasyon sa atong pamilya, anak. Muna siyang ato ang katungdanan aning kalibutan. Muna bisan ako kaniadto sa wala pa ko masayod sa kamatuoran, iyon ana lang kanunay ang mga pangandoy ambisyon sa kinabuhi. Tinuod doon ako'y pagtuo og Dios pero wala ko masayod og unsay kamatuoran. Kanang nalay pagtuo, nagtuo ko niya ay Dios. Unya na mabati nako kanang mga pagtulunan. Nga mao daw na mga pagtulunan inana. Mao na nangambisyon ko pero dili gid ka makabuhat ay kung ingon lang ka magtuo kag Dios niya wala ka masayod sa kamatuoran. Kinahanglan gyud masayod ang tao. Mao na nga tungod kay ang tao kanunay man magtinguha. Usay mao ni makahakog sa tao nga dili na ta makatabang sa mga tao nga dunay ihangyo nato nga nanginhanglan. Kay labi na ang una-una
dili makabayad inana mo na yusa nga ato ang mahunahuna aning kalibutan. Pero ang kasulatan nagasulti gyud timan anato na siya. Nalikay ang kahakog kay ang tinuod nga kinabuhi wala sa mga butang nga imong nahuptan bisan unsa ka pa kadato. Mao na nga sama sa akong ikaingon. Ako kaniadto tuna ko'y pagtuog Dios. Mituod ko kay nagbata man kawana. Pero ang magpatigbabaw gyud sa tao kinig yung mga pangandoy sa kinabuhi, mga paningkamot. Pero dili gid ay di pa gid igo nga nagtuo lang ta og Dios. Di kinahanglan gid ay ka magpakisayod ka kung unsa ang kabubuton sa Dios. Kung mo nagingon, dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa langit sa gingharian sa akong Amahan kundi kato lamang nagtuman sa kaubuton sa akong Amahan nga tuwa sa langit. Mo na nga nagtuo ta og Dios, nagsangpit tag Dios, nasangpit ta og Ginoo. Pero wala ta masayod og unsay kaubuton o unsay ipabuhat sa Dios. Muna nagsangpit pero Ginoo na una-una na to na dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kaubuton sa akong Amahan nga tuwa sa langit. Muna ako nakasukad ko nga naay pagtuo nga nagtuo ko nga naay Dios. Pero pag abot sa panahon nga nakabasa ko, gikinahanglan gid ay ka nga masayod sa kaubuton sa Dios. Para makasulod ka sa gingharian nga giandam. Ug mao ni ang kasulatan gituluan ng tao ani. Kumplito na ni siya ang nakasulat dire. Dili gid ta makadugang ani. Dili ta makasaysay ani. Dili magamit ang atong kaalam aning kalibutan. Kung maghisgot ta og kasulatan sa kaalam sa kalibutan, mahimo nga makahubad ta sa mga makasabot ta sa mga pinulungan nga lahi. Tungod kay naatay kinaadman nga kalibutanon. Mao ra nay mahimo. Pero magunahuna ta nga napay labaw ani, mapakyas na ta diha. Kay dili man ni masaysay, di gini masaysay og tao. Kay gipasabot man o. Labaw sa tanan hinumdumi kini. Walay makasaysay sa kahulugan sa propesya sa kasulatan, pinaagi siyang kaawali yung panabot. Kay walay propesya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Kay sila nga nagasulti minanduan man sa Espiritu Santo. Muna nga walay makasaysay. Nga gikan sa atong una-una, dili na ni siya masaysay. Kay kini kinatibukan ng atong mabasa, mauna ni siya ang tanan. Wala na ni magkinanan pa og dugang. Muna kung isaysay ni sa tao, mawala ni siya ang masulod sa una-una sa mamati kadtong gisaysay sa tao. Mao na ako nakita. Nga ngano nga wa gid itugot ni siya sa Dios nga masaysay sa tao. Ug mo na hinungdan nga magkalain-lain ang mga interpretasyon sa tao. Kay labi na may tao mga taas ug kinaadman. Nya mutan-aw sa iyang isig ka tawo nga ubos siyang pananaw. Mao na nga dili gid magkauyon, mao na hinungdan nga ngano nga dili gini gitugot sa Dios nga masaysay. Kay inig saysay ana sa 1,000 ka tao. Sa usa lang ka bersikulo dili gid na sila makauyon. Dahi gid ang iyang interpretasyon ana. Mao na hinungdan nga ngano nga makatabuag ang tao. Mubuwag ani. Tungod sa nakalain-lain nga panghuna-huna sa tao. Unya sa kalibutan, ang gusto paminawon sa tao, kanang nindot paminawon sa dunggan. Labi nagmugamit og nakalain-laing pinulungan, mudaig ang tao, bisan pa ang namati wala makasabot. Inana ang atong nakita aning kalibutan. Pero sumala sa akong nakita diri sa kasulatan, higpit kayo. Mo nang giingon diri sa kasulatan nga kinahanglan magpahamtong kamo sa maghimo magpaka-ignorante mo, magpaka-inosente mo sa dautan o magpakahamtong mo sa pagkamatarong. Mo na nga dili gid magamit
nga magamit-gamit pa og kanang laing pinulungan, magkalain-lain nga mga pinulungan sa tao gamiton unya sama ani nga kita Bisaya. Mao na siyang giingon sa kasulatan, matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam. Ug mo na pagsulti sa tao nga musunod lang ani, biay-biayon yamiran. Kung musunod lang ani kasulatan, unya hasta tong mugamit og laing mga pinulungan mo to kusog kay mo biay-biay. Unya ginadaig sa tao. Mo man sa una nga permiro na ko pagkaatubang og mga tao nga naanan ng pagbiay-biay. Gibat hadlok yun kon gibati ko kadlok. Pero usa lang nga abot sa akong una nga sangpit ko sa Ginoo nga wala baka ko masayop sa akong gibuhat. Ina na lang sigog basa. Pero ang akong pagsalig sa kasulatan wa gyud mo wala. Mubarog gyud ko nga naa sa kasulatan. Ug mao na nakita nako nga tinuod gyud ang giingon ni Kristo nga bulahan kamo kung buwal-buwalan, butang-butangan sa tanang dautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Ang kasulatan man na nagsulti. Na kung musunod ta sa kasulatan, bugal-bugalan ka gyud. Ug mao na nga ang tao kung ang alang-alang ang imong pagtuo nga nagunahuna lang ka nagtuo nga walay lig-on nga pundasyon. Mao na nga maganoy dito sa mga nagbugal-bugal. Musunod sila atong mga tao nga ilang ginadaig. Pero ang ayan nato na masabtan og maayo. Kung unsa ang gisulti sa kasulatan nga nagaingon. Alaot kamo kung magadaig kaninyo ang mga tanang mga tao. Kay mauusab ka na ang gibuhat sa inyong ilang mga katigulangan. Kay wala man magbarog. Sumala sa kasulatan, barog nga malig-on. Pinaagi sa gikabiling pagtulunan o pamatasan nga amo gitudlo kaninyo. Pinaagi sa wali o sa sulat. Dunay dako kay nilang usa lang ka parte anang hatagan nilang importansya. Kanang pamatasan, tradisyon. Mao na ilang pabarugon nga tradisyon nga wala masulat dire. Ug mao ilang barugon. Ang nasulat dili natuhuan. Barog nga malig-on pinaagi sa gikabiling pagtulunan o pamatasan nga among gitudlo kaninyo. Pinaagi sa wali o sa sulat. Kanang pagbarog sa nasulat, pinaagi sa wali o sa sulat, wala na siya. Ang katulang gihingon pamatasan unya gihimo man nagtradisyon. Kanang pamatasan mo na nabatasan mga tradisyon na andan. Pero ang kaning pag-ingon nabatasan nila ang pagsunod sa nasulat. Dili ni nabatasan pagsunod atong mga pagtulunan sa mga nagiuna sa mga katigulangan. Mo lang basahan. Sundugan ninyo katong nagbuhat ani. Sunduga ang ilang pagtuo. Ang ilang batasan nga naanad sila nga nagatuo o nagatuman sa nasulat. Mao na siya ang iskutan nga pamatasan o pagtulunan nga among gibilin kanyo pinagi sa wali o sa sulat. Mo na nga kung ikaw lig-on kayo ka og pagtuog mo barog lang gyud ka sa kasulatan. Dito matinaw kay si muna pag asa ka dili ka mabalaka. Kay kining pulong sa Espiritu Santo. Mao ni kanunay magadasig sa tao, maghatag og kalig-on og ampingan ka kanunay bisan asa ka moadto. Dako kay ang gahom sa pagtuo sa tao. Pero dili na nato makuha sa kalibutanon. Sama ka nako og wala ko mobasa ani.
dili ko masayod sa mao nga kamatuoran. O dili gini makuha nato ni bisan kinsa nga tao. Sama nako nga ako ang nahibaluan. Mao man gani na nga dunay mga tao nga akong matubang nga kanang pagyubit nga grabe kayo nga mutudlo nako nga walay bayad kay naluoy sila nako kay wa gyud kuno koy kahibalo. Mao gini ilang ibalik-balik. Maluoy ko nimo, voluntaryo walay bayad tudloan ti ka kay para makat-on po ka. Mao na ilang katarungan. Pero ang akong gitubag mao lang simple lang kayo. Tinuod nga wala ko'y kahibalo. Ang akong kahibalo nagikan sa akong pagtuo. Nagbasa ko sa kasulatan, ug unsay akong nabasa, gituhuan ko na siya. Ug ang akong nahibalan, ang ako ra pong nabasa. Kung wala mabasa, dili na ko kahibalo ana. Mao na akong kahibalo. Pero kana wa ko'y kahibalo nga sama sa inyong gihuptan nga pwede na mosulti og bisag wala masulat. Mao na kalainan nato. Tinuod imong gisulti nga wala ko'y kahibalo. Ingon na grabe ang mga pangyubit sa mga tao. Mao na mahitabo kung malimbungan gani ka maglisod na ka og likay. Unya labi nagmual kontra na ka aning kasulatan. Makapasipaan na ka ni. Mao ni gipasidaan sa kasulatan. Mao na hinungdan nga nganong masaag ang tao. Maghisgot og patukuranan. Si Kristo nagtukod og iglesia. Kini mo na itong basahon paminaw og mayo. Usara ang patukuranan nga gitukod walay lain kanirang nasulat. Nga gitukod kamo sa sukaranan nga gipahimutan ug mao ni gipasabot ti Apostol Pablo kining sa unang Korinto 3. Unang Korinto kapitulo 3 bersikulo mao ni ang atong mabasa. Unang Korinto kini mo na atong mabasa. Paminawag maayo ni siya. Hangtod ni siya sa Unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto ni siya sa hangtod ni siya sa 11. Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 11. Mao ni paminawa. Dili sila mauni sila ang gisugo sa pagsangyaw sa maayong balita. Mao ni siya gitawag og apostoliso. Mao ni gitawag mga sulugoon sa Dios. Unang Korinto 3, kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 11 ni siya. Mga igsoon, dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pagkigsulti sa mga tao nga mga taong espirituhanon. Di man na nagpasabot ani. Balikon ako, mga igsoon, dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pagkigsulti sa mga taong espirituhanon. Kinahanglan nga makigsulti ako kaninyo, ingon nga mga tao, ingon nga mga kalibutanon, o mga masuso pa sa Kristohanong pagtuo, timan na to na siya mayo. Katong wala pang magbaton sa espiritu, kanang ingong wala baton sa espiritu, dili makadawat sa gasas nga mga Espiritu Santo. Muna siya, kinahanglan nga makigsulti ako kaninyo, ingon nga mga kalibutanon, o mga masuso pa sa Kristohanong pagtuo. Padayon, sa 2, kaniadto gibuhi ko kamo gatas, o dili sa gahi pagkaon, kay dili pa man kamo andam niini. O bisan gani karon, dili pa man kamo andam sa gahi nga pagkaon. Kay nagkinabuhi man gihapon kamo ingon nga mga taong kalibutanon. Ug mo ni siya unsa may ilhanan sa tao nga kalibutanon mo ni. Kay dili ba ang inyong kasina o panagbingkil nagpailaman nga kalibutanon gihapon kamo o nagsubay ni ining dalana?
Kay kun usa kaninyo moingon dapig ako kang Pablo ug ang uban moingon dapig ako kang Apolos. Dili ba sama ra kamo sa mga kalibutanon? Ingon ani kung sa atong paggamit aning kasulatan nga doon natay moingon nga labaw to si kon. Mo na siya kalibutanon na siya kon. Pero dili nimo makita nga sa ilang pag mo ni makita nato sa kalibutanon no. Kay kinsa bagod si Apolos o kinsa ba si Pablo? O ni gipasabot niya. Kami mga sulugoon lamang sa Dios nga nag-aga kaninyo sa pagtuo. Ang tagsa-tagsa kanamo nagtuman sa gipabuhat sa Dios. Ako ang nagpugas sa binhi, si Apolos ang nagbisbis sa tanom. Apan ang Dios mao ang nagpatubo nini. Muna dili importante ang nagpugas ug ang nagbisbis kundili ang Dios kay siya man ang nagpatubo sa tanom. Muna walay kalainan ang nagpugas sa nagbisbis, gantihan sa Dios ang matag usa kanila sumala sa iyang nahimo. Kay sa Dios kami isig ka magbubuhat ug kamo mao ang uma sa Dios. Sama ka nato kita magtutuo nga namati sama kanimo karon. Mao ni gipasabot dire nga si Apollo, si Pablo mo yung nagpugas sa binhi kani mensahe mo ni siya gipasabot ani. Unya kita ang uma sa Dios. Gitisok nga na sa atong kasing-kasing ang mga mensahe. Kani mensahe sa pagtuo. Mensahe ni may tungod ni Kristo. Padayon ta, kamo mausab ang balay sa Dios. Mo ni gipasabot ni Apostol Pablo. Kita ang uma o kita pod ang balay sa Dios. Nganong nahimo tang balay sa Dios, kay uban ang sa tanang magtutuo nagpuyo ang Dios pinaagi siyang espiritu. Ug nganong nahimo putang uma sa Dios, kay ang binhi nga gipugas nga mao ang mensahe di sa kasing-kasing. Mao na gitawag og uma sa Dios. Og balay sa Dios. Kay magpuyo man ang Dios pinagi sa iyang espiritu. Padayon. Sumala sa hiyas nga gihatag nga ri kanako. Og sama sa usa ka batid nga magtutukod. Gipahimutan ko ang patukuranan og lain na ang nagtukod sa balay dinhin ini. Iba na to ha. Apan kinahanglan magmatngon ang tagsa unsaon niya kini pagtukod. Magbantay unsaon pagtukod kay wala na laing patukuranan nga ipanuna na ni bisan kinsa gawas sa napahaluna na nga mao si Jesucristo. Imana na to ha? Wala na laing patukuranan nga ipahaluna na ni bisan kinsa gawas sa napahaluna na nga mao si Jesucristo. Wala na laing napaluna na. Ug mao ning ang mga apostolis napaluna na mo nang ang magtukod kinahanglan magbantay pagtukod ug saon niya pagtukod. Ug mao ni gipasabot sa Efeso 20. Efeso 2:20 mao ni gipasabot diri. Mao ni ang atong mabasa ug giunsa ta pagtukod Efeso 2:19 dili ta magsugod Kay kita tanan naman na usa naman ni Hudiyo ug dili Hudiyo. Kaning mensahe alang na natong tanan. Di usa na ta. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kun dili mga kauban na sa katawhan sa Dios ug mga sakop na sa iyang banay. Mao ni sige pasabot ni Kristo. Gitukod kamo diha sa gisukaranan nga gipahimutang sa mga apostolis ug sa mga propeta. Ug ang batong nga gisukaran mao si Kristo Jesus. Mao nag-ingon nga nag-ingon ang Dios dito sa sulod ni Kristo niyon. Ikaw si Pedro ug ibabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia. Balikon ako, gitukod kamo diha sa gisukaranan nga gipahimutang sa mga apostolis ug sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran mao si Kristo Jesus. Kato pag-ingon nga ikaw si Pedro ug ibabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia. Ang Dios to managsulti pinaagi sa anak. Kay ang sa ulahi nga panahon ang Dios nakigsulti pinaagig anak. Dili to kang Kristo nga pulong kundi ang Dios nga naa sa sulod niya. Ug mao na si Kristo ang bato. Mao na nga ang ang patukuranan wala na ilaing napaluna gawas na sa napaluna na. O magmatngon ang matag usa-usaon niya kini pagtukod. Mao na tan-aw na to. Wala na ilaing patukuran. Kining ebanghelyo mao na ni siya. Kung mo buot pasabot ani pagtukod,
Kining ebanghelyo mao na ni nagtigom sa iyang katawhan nga ang tanan nga mudawat ani mao ni nagtawag og nagtigom sumala sa mabasa nato sa ikaduhang Tesalonika. Mao ni nagatawag kining mensahe. Mao ni nagtigom sa iyang katawhan. Ino ni gahom ni siya mao na nga ang dili niya katawhan dili na siya mati. Kay giingon man sa kasulatan nga ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. Muna nga ang mamati sa pulong sa Dios mao to iya kadto makabati. O matuman ang giingon ni Kristo nga ako adunay mga karnero nga wala masakop niining turila. Makabati sila sa akong tingog, musunod sila kanako ug mahimo na lang silang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Kini mao ni siya ang nagatigom. Kaning mensahe mao ni nga dili na ni siya mausab. Kay mao ni ang mga patukuranan nga sangyaw sa mga apostolis. Mo ni gitukod kamo diha sa gisukaranan nga gipahimutang sa mga apostolis ug sa mga propeta. Ug ang bato nga gisukaran mao si Kristo Jesus. Diha kaniya gitukod ang tibuok balay hangtod nga nahimo kining balaang templo sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo kamo usab na iusa ngadto kaniya, di nagpuyo ang Dios pinagi siyang espiritu. Mao ni gihimo ng balay sa Dios kita. Ug mo na gitukod pinaagi sa mensahe nga gipahaluna sa mga apostolis ug sa mga propeta ug ang gisukaran mao si Kristo, ang bato. Mao na nga dili ni siya masaysay, dili ni siya ma-explain. Gipasabot na sa kasulatan. Mao na nga sa inyo makita, dili mo kadungog nga nag-unsa pa diha nga lain. Ang inyo lang madungog dire, ang mensahe lang sa maayong balita nga nagtigom sa iyang katawhan. Nagatawag, sama kanimo karon nga ikaw namati ka. Mao ni siya ang nagatawag o nagapahibalo. Nga kinahanglan ang tao magbasa ani para masayod ka ug asa ka na mahitang nasulod ba ka sa patukuranan nga gipahimutang sa mga apostolis ug sa mga propeta. Kay usara ang patukuran nga napaluna na wala ni lain gawas ani. Kining nasulat maura ni siya. Mao ni nga dili ni siya madugangan tungod kay nakaplastar ni siya. Mao na nagpasidaan nga magdugang, dugangan ang hampak. Pero sa mga argumento, mayon libro na ni anak mo nas. Dili gina maggamit. Mao ni atong timan-an og maayo. Mao na nga ngano nga ang kasulatan nagasulti nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta motuman sa nisulat. Kay inigbasa nimo masayod ka man. Nga naanay napaluna nga patukuranan nga mao si Kristo Jesus. Muna nga dili na makatukod pa og lain kay napaluna naman ni siya. Kita igo na lang tang musunod ani. Ug ang mga katawhan sa unang panahon nga nagadawat ani sa maong gihapon nga mensahe. Mao nagitawag dito sa Antioquia og unang higayon og mga Kristohanon. Mao na hinungdan nga nganong naay Kristohanon inyo makita dire. Kini nganong naay Kristohanon tungod kay maoro na makita sa kasulatan. Mao ning gigamit nga mensahe kining nasulat o mudawat ang tao ani sama sa dito sa Antioquia nga naminaw sila gitudluan sila o naminaw sila nituman sila nituo sila sa mensahe o mao gitawag sa unang higayon og mga Kristohanon. Ang kasulatan mo ay nagsaysay ani dili ni ordinaryo nga nagkinahanglan pag adunay tawo nga magasulti. Kay inaani nga kini nagsaysay nga sa basahon nato ni gisaysay man minanduan ni sa Espiritu Santo. Dili ni tawhanon nga kaalam. Mo na nga ang tanang tao sama kanimo nga ikaw namati sa maong mensahe. Nasayod na ka nga wala na yung laing patukuranan nga napaluna na gawas na napaluna na nga mao si Kristo Jesus. O mo na gitukod sa mga apostolis ug sa mga propeta ug ang batong nga gisukaran mao si Kristo Jesus. Kini mao ning mensahe. Ug mo ni gipasabot ni Apostol Pedro diri. Kining sa unang Pedro. Mo ni ang atong mabasa diri. Unang Pedro. Unang Pedro, mo ni atong mabasa. Mo ni siya.
Unang Pedro mo ni ang mabasa to, ang buhing bato ug ang balaang nasod. Ug mao ni ang gisaysay ni Apostol Pedro. Ug kini sila nagasulti. Mao ni sila mga minanduan sa Espiritu Santo. Mao ni ang magtudlo na to nga angayan natong dawaton og tuhuan. Ug mao ni siya. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa unahan ni siya. Busa biyain ninyo ang tanang daotang panghunahuna, pagpamakak, pagpakaron-ingnon, pagkamasinahon, o pagkabugal-bugalon. Muna, sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa lunsay gatas nga espirituhanon aron sa inyong pag-inom niini mutubo kamo ngadto sa kaluwasan. Kay natiliwan ninyo ang kaayo sa Ginoo. Mao ni siya. Mao na paminaw na to ni siya tuhuan kay mauni ang mensahe sa mga tao nga gisugo ni Kristo nga minanduan sa Espiritu Santo. Sa 4, paduol kamo sa Ginoo ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Mao ni siya. Mao na nga makita nimo ang mga karon nga gipatukod wala masukad sa bato. Musimang sila. Makasabot lang ka ana kung mubasa ka ani. Makasabot ka lang ana kung mabatunan nimo ang Espiritu Santo nga pagkinabuhi. Espirituhanon ng pagkinabuhi. Balikon ako. Paduol kamo sa Ginoo ang buhing bato nga gisalikoy sa mga tao apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Muni, sama sa mga batong buhi, panuol kamo ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo. Kita ang espirituhanong balay sa Dios ug uban sa tanang magtotoo, nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Muni, sama sa mga batong buhi, panuol kamo ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon ug makapahimuot ng mga halad ngadto sa Dios. Mao ning gitawag kay ang ilang mga translation ni gibutang man ni og pari, pero saserdote ni ang original ani. Mao ning alagad sa mapari. Si Kristo mao ang pangulong pari. Ang tanan nga mga tinawag gitawag ni pari, gihimong gingharian sa mga pari ang tanang mga tinawag og si Kristo ang pangulong pari. Sama kanimo kung ikaw mudawat ka ni. Magsangyaw po ka. Balikon ako, sama sa mga batong buhi. Panuol ka mo ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, din mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari na maghalad sa espirituhanon ug makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios. Pinaagi kang Hesukristo. Ang atong kaugalingon ipagamit nato ni aron mahimo mga balaang pari, mag-alagad, magsangyaw. Dili magsangyaw sa kibul ko. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Mao na nga ang tanan nga magitawag og mga tinawag gitawag na siya og pari, sumala ani nga translation sa kasulatan. Og nahimong gingharian sa mga pari na ana dito mabasa na sa gipadayag. Og ang pangulong pari mo si Kristo. Ang tanan ng mga tinawag mo na ato makita. Mo na nga masayod ka sa kalainan sa atong makita sa kalibutanon nga mga kalihukan ug atong tan-awon ug mabasa ta sa kasulatan. Mo na akong ingon daghan ka kaayong masayran nga dili nimo madungog ni bisan kinsang tao. Ang kinilang kasulatan mao ra ni magtudlo ug dili ni makuha nato ni bisan kinsa nga tao. Mo ni gipasabot nga muduol ta sama sa batong buhi ipagamit nato aron mag-alagad ing mga balaang mga pari. Mao na ang tinuod kay gitawag kita gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag aron magsangyaw sa kahibulungang buhat sa Dios. Kita tanan ang tanan nga mga tinawag. Mao na nga dunay mga hiyas nga gihatag. Mao nang diri sa Roma mao ni atong mabasa ang mga hiyas nga gipanghatag.
Sa Roma 6 mo ni atong mabasa dire. Nagkalain-lain nga mga gasa. Roma Roma 6. Inside kita Kristo. Bano? Roma. Aron mag-alagad. Pangitaon usa nako ha. Mga hiyas nga gihatag. Mga hiyas nga gihatag. Gamiton ang nagkalain-laing hiyas. Mo ni atong mabasa. Sa 12 mo ni atong mabasa oh. Mo ni atong mabasa. Sa Roma 12 mo ni ang mga hiyas nga gihatag sa Dios ngadto sa mga tagsa-tagsaw gigasa. Roma 12:13. Roma kapitulo 12 bersikulo 13. Kay tungod sa grasya sa Dios gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Makasabot man ta ani. Nga dili na to isipon kung unsa ka nga mulabaw pa ka sa imong tinuod nga kahimtang. Balikon ako. Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Hinuon ligdunga ang inyong panghuna-huna ug hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidak-on sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Kini pagtuo mao ni gihatag. Dili ni pagtuon ug unsa diha nga gipagtuon. Mga gasa ni sa Dios. Balikon ako. Hinuon ligdunga ang inyong panghuna-huna ug hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Mao ni gipasabot o. Mao na ni ang mga tinawag o. Daghan ang bahin sa atong lawas ug ang matag bahin ini may kaugalingong buluhaton. Mao ni gipasabot. Daghang bahin. Kita usab bisan daghan o sa lamang kalawas nga nahiusa diha kang Kristo ug nagkalambigit kita sa usag-usa. Ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa ka lawas. Makasabot man tani. Kay kita ang lawas na ay nagkalain-laing bahin. Mo na kita usab bisan daghan o sa lamang kalawas nga nahiusa diha kang Kristo ug nalambigit kita sa usag-usa ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa ka lawas. Una, sa size, busa angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, imo nato kini sumala sa pagtuo nga ania kanato. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Ang muhatag maghatag nga madagayaon gayud. Ang mangulo kinahanglan magkugi. Ang maghimog mga buhat sa kaluoy kinahanglan magbuhat nga malipayon. Mao ni siya ang kamatuoran nga naiusat ang Kristo na malambigit ta sama sa usa ka lawas nakabahin-bahin ang lawas. Nausat ang Kristo ug mao nang mga hiyas nga gihatag mga katakos. Dili na siya ganang gikuha nga gikahatag ni bisan kinsa nga tawo nga naa kay mga diploma nga nagtimaan nga ikaw makabuhat ka na. Wala. Gasa na. Sumala sa gidakon sa pagtuo. Gigasa na siyos pinaagi sa pagtuo. Ingon ana ang tanan nga mga katawhan sa Dios, dili pinaagi sa tawhanon nga kahibalo. Mo na sama ka nako. Tungod sa pagtuo mo na nakasulti ko. Mo ni siya.
Sumala sa gidakon sa pagtuo. Balikon ako. Kung may katakos kita sa kadasig suban na. Kinahanglan ta ka sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa misay sa Dios, himo nato kini sumala sa pagtuo nga aniya kanato. Mao ni siya nitabo pagwali. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung may katakos kita, kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Mao ni siya nga nganong nga gikinahanglan makabuhat gyud ta ani tungod sa pagtuo. Ug mao na niiyo si Kristo. Ang gisulti ko kaninyo kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Mao na ang kamatuoran nga gihatag sa Dios gigasa. Ug mao na nga ang mga tawo makasulti sa unsa nga hinungdan. Mao ni atong mabasa sa ikaduhang Korinto, mao ni ang gipadayag diri. Sa unang Korinto, mao ni ang atong mabasa. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 4, versikulo 13. Mao ni ang atong mabasa. Espirituhanong bahandi nga gisulod sa iyo tan-ong sulanan. Mao ni ang atong mabasa sa Ikaduhang Korinto, Kapitulo 4, versikulo 13. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami. Mao ni siya ang kamatuoran nga ngano nga ang mga tao musulti sa kamatuoran kinsa man ning mga tawhana kadtong gitagaan sa Dios og katakos. Dili gikan sa tao og bisan kinsa. Kay ang tanan nga mga sinugo sa Dios gigasa na sa Dios ngadto pinaagi pagpadayag sa hunahuna, pinaagi sa pagtuo. Sa diretsong istorya, wala ko makita rin nga nag-eskwela sila o mga Bible school nga espirituhanong pagtulunan nga niya sa kalibutan. Wala. Sila tanan nga nagsulti minanduan sa Espiritu Santo. Mao ni nga ngano nga dili gini siya masaysay. Gipasidan-an gini nga dili gini masaysay ni bisan kinsa. Mao ni sa sirat nga gipasabot diri Sa 18 mao ni atong mabasa. Sa sirat 18, mo ni atong mabasa. 18, sirat 18, kapitulo 18, pagkagamhanan sa Dios. Mo ni 18:1 ngadto sa unahan, paminawa. Ang Ginoo nga buhi hangtod sa kahangturan, mo'y nagbuhat sa tibuok universo, ug siya lamang gayud ang matarong. Wala siya maghatag ang bisan kinsa sa igong gahom aron pagsaysay unsa ang iyang nabuhat ug walay makasusi niini sa hingpit kayod. Kay kun ang musaysay ang tao ni murag iyang nasusi ang tanan. Mao ni nga wala siya maghatag, balikon ako, wala siya maghatag kang bisan kinsa sa igong gahom aron pagsaysay unsa ang iyang nabuhat ug walay makasusi niini sa hingpit kayod. Kinsay makasukod sa iyang harianong gahom? Kinsay makasaysay sa tibuok sugilanon sa iyang maluluyong mga buhat? Dili kita makadugang ini, dili usab kita makakunhon ini. Dili gyud matukib ang kahibulungang mga butang nga gibuhat sa Ginoo. Mao ni gisulti sa city, nagtuo kita nga nakaabot na kita sa katapusan, apan masugod pa diay lamang. Nagsugod pa lamang di ayo. Muna sa panahon nga muhunong kita maglibog kita. Mao ni siya ang ato makita nga wala gyud siya maghatag ni bisan kinsa sa igong gahom aron isaysay. Kay ako nakita, kay nag-uban man gyud ko og kanang inani makita man gyud ako na nga inigbasa sa kasulatan, tindog ang tao pagkahuman mo lang kay basahon. Pagkahuman maghiskot na og lain-lain nga nanghiskutan. Isulti na ko na tinuod kay bisan kamo maka sinati man ni magpasabot nga ako nang hilabot ang mga bahina. Gisulti ko lang na kay mao man gipasabot aning kahulugan aning gisulti diri nga way makasaysay. Mo na paghuman lingkod. Ang mga tao nga naminaw sa gibasa wala pay nasabtan.
Dili man to nila gipaminaw tong gibasa kay ang ilang gipaabot og unsay isa-isay sa nagbasa. Mao to balik ko nagbasa niya, isa-isa og isa-isa ana iyang kaugalingon. Mao na siya nga nganong musimang ani. Mao na hinungdan nga nganong nagkalain-lain nga gitawag og niabot daw na karon og 5,000 kanang gitawag nilang relihiyon aning kalibutan na. Pero ang tinuod usara ang tinuod kinirang kasulatan ang nasulat diri nga mauni nagatawag sa iyang katawhan, mauni ang nagtigom nga dili kita makadugang ani, dili ta makasaysay ug dili ta makausab ani. Mo na nga kita kanang giingon sa kasulatan, mas may paglaom pa ang labing buang nga tao kaysa magpataka lang og sulti. Mo na kung magasulti na ganit nga sukway, dili na mauna ang nasulat unya. Ipatuon nimo nga mao nay tinuod. Mao na siya ang gisulti. Nga buot silang mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang ipanulti o ipamugos. Pelasiti man. Mao na matgunanan kay ni siya. Matgunanan kay ni kay kung buot kang maluwas ikaw tao nga namati karon. Hinumduman lang nato na mulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Sa inyong pagpamati ani akong programa diri sa Facebook ug sa YouTube. Dili mo makadungog nga dunay gipresenta nga pundok ug nagpamatuod nga kini ang husto ug kami mang tinuod. Walay laing husto gawas aning nasulat. Ug mao ni atong gipamati nga kamo diha namati gitudluan kitang tanan karon nga nakadungog ani. Mao ni siya ang nagtudlo nato. Muna mahimo na kayo nga dili na mo mubasa sa kasulatan. Paminaw lang mo diri sa akong basahon. Abrihi ang salabutan kay kini mao ni ang magatudlo kanato. Dili gini siya mausab. Mao nang dili mo makadungog nga nagbasa ko pahuman gitag sa tagsa og sulti. Ang kini lang gipanulti nako daghan kay nga wala nako gibasa. Ug usa nga nagpalig-on nga sa akong pagsulti nga nagdala og mga testimony. Kamatuoran nga nakita nako, unaangko nako sa akong kinabuhi. Kung unsa kamaayo ang Dios. Makabaton ka og kalinaw, kalinaw nga dili nimo makuha aning kalibutan na. Sutso na. Ug ako manghinaot nga kamo karon nakabatian ni gikahinangop ninyo ang mga mensahe nga akong gibasa. Iman ana to ang mga gasa nga gihatag. Gikan sa Dios kung nahiusa ta ng Kristo, naglambigi ta sa kalawas ug dunay laing nakalain-laing bahin sa lawas. Kita nakalain-lain pong bahin. Muna ang mga gasa nga gihatag. Kung dunay katakusap, pagwali, muwali sumala sa pagtuo nga gihatag sa Dios kanato. Kini siya tanan pagtuo ang gibuhat sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan nga mao'y nagsangyaw sa kamatuoran. Ug mao po nga sama kanimo nga ikaw kung mahimo ka nga mga sumusunod, mahimo ka nga Kristohanon, kini nga maong mensahe mosulod ni sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing, mao gihapon na ang atong gamiton sa pagsangyaw kay kini magpadayon ni hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Dili na ni siya mausab ug dili ni siya madugangan og tao. Muna ako manghinaot nga gikahinangop ninyo ning mga bahina nga akong gibasa karon kay kini mo maghatag kanato og dako kayo nga paglaom. Ug ako manghinaot nga ipatik ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato og kasing-kasing una-una aron kini mao na ni magagabay kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Bisan asa ka mao na ni ang magpahinumdom kanato kining mensahe nga atong gipamati. Ug ako manghinaot nga ang Dios maghari kanato kanunay sa tanang panahon aron mag-angko nato ang kalinaw nga dili ikahatag nining kalibutan ug magsangkap unta sa atong gikinahanglan ug maghatag unta kanunay og maayong panglawas ug sama sa gihapon sa dili pa ko manamilit sumala sa atong nabati. Buot ka ba nga mosulod sa kinabuhi? Buot ka ba nga mabulahan? Kining mensahe
basahan ni unya barugi. Gawas ani wala na lain. Og diri lang kukutob yung higala Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kanyo may gabi ka na tong tanan. Og hangtod na pud sunod gabi makita na pud ko niya sa Facebook ikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi.